Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Ang mga babayi midali pagbiya sa lubnganan nga nangahadlok apan nangalipay ug nagdagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Unya sa kalit misugat si Jesus kadila og miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Miduol sila kaniya og mihikap sa iyang mga tiil og misimba kaniya. Si Jesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok. Adtua ang akong mga igsuon ug paadtua sila sa Galilea ug didto makita nila ako. Samtang nanlakaw ang mga babayi pipila sa mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan na mauli sa syudad ug gisuginla nila ang kadagkuan sa mga pari sa tanan nga nahitabo. Unya ang mga kadagkuan sa mga pari nakigtagbo sa mga punuan sa mga Hudiyo aron paglaraw sa ilang buhaton. Og ang mga sundalo gisubornohan nila og daghang kwarta og giingnan, ipanukilo ninyo nga sa pagkagabii ang iyang mga tinun-an miadto sa lubnganan og gikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo. Og kung kini mahibaw-an sa gobernador, kami na'y mag-igo pagsulti kaniya og wala na kamoy angay kabalak-an. Gidawat sa mga gwardya ang kwarta og ilang gituman ang gisugo kanila. Hangtod gayud karon mao kini ang taho nga gipakaylap sa mga Hudiyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si Jesus mianhi og nagpakatao siya didto sa kaliwat sa mga Hudiyo. Nganuman tungod kay ang mga Hudiyo maoy gipili sa Ginoo nga iyang katawhan. Pero ang mga Hudiyo maoy mipatay niya. Unsay gigamit sa mga Hudiyo pagpatay ni Jesus? Ang bakak. Si Jesus naingon, ako ang kamatuoran. Ang gigamit sa mga Hudiyo ang bakak. Nga haron yun mo ipikto ang bakak, gigamitan nila kwarta. So kaning kwarta, ang iyag yung ligon kay gahom ani, kusog kay ning kwarta mo suporta og bakak. Saman, too mo? Tanawa ng mga tao nga naghigugmag yung kwarta, mamakak gina. Maugtanang na ako yung mga mangumpisal na ko nga sige kong pamakak pa der. Nganon sige magkagpamakak, di man ko kalikay. Ngano man negosyante man ko. Nako ngano man dahil mutugan lang kas tinuod anang imong negosyo. Nisa di masata makaginansya dako-dako pa der. Mahinomdom ko sa ako sang inahan bamot na nalangit baka tong mama na akong matay naman to. May she rest in peace. Karon ra batong pizza 26 ang iyang death anniversary karong buwan na. Maninda may des tabuan. Gikan go mis bukid go nya kanarang ibutang-butang ra ang karsada nya. Ako kay maggusto man ko ako una mahalin gid ta dayon tanan kay perting inita nya. Si mama kay iya mang pataguan ang kanang mga gabi o kanang kalbasa iyang pataguan diri sa kong luyo niya akong salipdan niya maingon des mama suki tiwasan ni ninyo kay tiwasono nga di pay dagha sa kong luyo.
Inigihon. Pila man na. Kanina, kung alam ni, city lang ni. City, ano ba ron? Or G's lang ni Siya, ay, trace lang na. Siya, uy, sus, maalkansi na gyud ko sa puhunan. Siguro na sa may puhunan na mas bukid nga. Mura man itong gitanong dito. Naghisgot naman puhunan akong mama. Pero iya ditong teknik aron mahalin ba? Halin. Mamakak yun. Basta ka ng kwarta na gani atong higugmaon, mahimo gitang bakakon. Nya o gusto sa tang mamakak, gamiti ginag kwarta. Kay kung di gina nimo gamitag kwarta, mahibaw-an yung kamatuoran. Kanang mamakaka, nya di nimo gamitag kwarta, mahibaw-an yung tinuod. Lagi. Panalitan ka ng imong naong nga brown, nya imo nang papution. Gamiti ginag kwarta, mintinon man na nimo. Kaya di ka kamintin, mubalik mo na sa tinuod. Ganang imong buhok, imo ng koloran, mamakak man ka na. Kinagamiti, ginagkwarta. Kaya kung di na mo gamitag kwarta, mausap mo ng colors punuan, mahibaw ang ginang kamatuoran. Gamiti yung kwarta. Di ba? Mo na gihimos mga Hudiyo, gigamita nilang kwarta para mamakak si Judas o mo traidor ni Kristo. Sa dihang musulti nas tinuod si Judas kay naguol in town siya nga gihukmag kamatayon si Kristo, gilabay ni Judas ang kwarta ngadto sa mga Hudiyo. Sa diha bang ni angko na si Judas sa kamatuoran, iyang gilabay ang kwarta kay ang kamatuoran wa magkinahanglag kwarta. Kano be? Lingi ana imong tupad. Nina saman karon nakinhanglan kag kwarta. Kinahanglan gani kwarta pasabot wa na magpuyo sa kamatuoran. Pareha gud nang ako gini balik-balikon para di mo kalimot. Ningon ko ninyo, basta mo ingon na ganing doktor nga dialysis na lang maoy makapaprolong sa kong kinabuhi or kanang chemotherapy mao na lang na makapaprolong sa kong kinabuhi or kanang pagputol sa kong tiil mao na makapapugong sa kong kinabuhi, ayaw na lang. Ngano man ang kamatuoran di ay patyuno na gyud ko nya death is truth mana in our existence. Sa atong pagpuyuan ning kalibutan na kabahin man ang kamatayon, nganong mo gasto mangyud kog kwarta para lang i-deny ang kamatayon. Namamatay man kita, maghasol-hasol ang gyud ko ninyo, nya mag-assign din sila sa Brad Loloy kinsay mo angkon sa dialysis aning Juana, maingon dayon si Sister Faye Barino, ako'y angkon balik 5 ka buwan. Nya human maingon dayon gastuha sa ning pader. Ug di pa lang gini pari, ug di pa lang gini mo hinungdan nga nakatukod ta ani kapoy baya og gasto. Kapuyon kay ana nya maghasol lang gyud ko nya maabot na sad ang higayon nga sa sunod buwan imo ni Brad Loloy ha ana ikaw kafe sunod sa kang buwan ug makaabot pa ni Spader basta kapuya. Yang kamatuoran di ay padung na gyud ko sa kamatayon nganong lisod-lisoron pa man ang kinabuhi. Ayaw na ng therapy, ayaw na ng mga kuang-kuan dia. Kana kung gideclare sa doktor nga wa nagipaglaom, pero ingon ang doktor, ikimo ni natog ingon ani kadugayon na maulian ba yan ni Spader kay 80 pa may edad ani. Pero galisod na sa barogod, bawog na kaiglawas na amo ingon sa ko ayaw na lang magunsa magmaulian aron magkumong-kumong lang yapon ko. Ay, nagpariha ko kalagsik ni Monsignor Sin Iriarte. Naporting kusuga mula ka, lagsik pa kayo ka na. At iman nun, tana kay lagsik pa man, pero perti na sad, gasungkod na sad ko, ay na lang. Ang kamatuoran nga mag-adang gitag kawagtang aning kalibutana. Doon na di panahon nga di natakabati aning magsigig rosaryo din hikada kadlaon. Naglanog-lanog pa man aron ilang tingog ikakadlawon pero moabot yung panahon na magsigi na lang tagduaw sa haya ana. Unya lain na ang magrosaryo. Tinuod bitaw na
Ada din natin noon. Kadaghan na din mga mananabtan nga gipanabtan sa lain ay nanabtan. Kanisang akong sige pamaligyag slat, maabot yung panahon nga di na jud ko kabaligya. Pero mayon tag mahalin o sa kurot o na tama pidok, ana hangyo lang na natos Ginoo. Panalitan. Ingka ikaw pa sige magkagbaligyag slats. Makakday ka. Namakakday ka. Nakinahanglan magkagkwarta. Unsa man na? Sakto na pagkagamit o sayop? Kana, sayop na siya. Kay ang kwarta, basta imo na nang gamiton para sa imong kaugalingon, mamakakyog ka. Pero kung ang kwarta gamiton nimo para sa kaayuhan sa katilingban, kamatuuran ang iyang ipakita ana. Nigingon na to, mutukod tag kumbinto, makita gina ninyong kumbinto. Pero mingon ko, para sa akong paginahanglan, maglisod na mo kakita. Basta musod sa akong bulsa, maglisod na mo kakita. Pero mingon, kumbinto, atong ipaayo ning atong ipalit na to aning yutaa, pila ka square meters. Kanay ko na itong gibuhat din matris man na ninyo. Itabang na to aning parokyaha, itabang na to aning maong community. Makita man na. Pero para na ganis kaugalingon, pagdipinsa, pagprotektar sa tong kaugalingon, kasagaran, ang bakak mo iyang isulti. Ang isulti ba sa kwarta? Bakak. Pananglitan ang bana, gusto niyang magtagbaw siyang kaugalingon, gamitan niya kwarta. Asa man niya ihatag ang kwarta sa iyang asawa? Di, makatagbaw din na. Dugay naman siyang giluodan na. Ato na niya ihatag atong mga DC. Nauna, ang iyang buhaton, mo check-in din na siya hotel, niya contact na yun na cellphone. Come to this room. Ana. Mo sa na buhaton na mo, usahay. Kana kung kwarta na niya para na sa among kaugalingon. Abisag ka mo din eh. Ana man. Bila may pag-adto ako si pare. Ang sagot tayo dagana ninyo kanang kolekta putin dagana na ini ka Domingo. Gahapon kolekta na sadta. Unsay dagana ninyo mo check-in kong 5-star hotel. Nya tulo ka adlaw kay nag-day off. Nya kada adlaw lain-lain nga DC. Ako bayran. Kay bawo dayo mo. Wah, ngay gabot na ko dire. Matug dayon ko di ko patugaw. Ngano man gikapoy kay gikan sa day off. Nganong mo day off man kay kapoy kaayo ang pagmisa haron makarelax. Nya pag uli natug lang gyapon kay gikapoy gikas day off yun hanggang nang tulo ka DC. Nya ako hapit abi ako ma 60. Di ka ni magkabali-bali akong hawak. Pero mahimo na basta na ay kwarta. Makapamakak kita. Muna ang mga santos sama ni karong santosono nato Bishop Chupilo Kamomot. Di jud ko motuo nga wa to siya kwarta. Pero pagkamatay niya, sige sila't pangita og kwarta ni Bishop, wa gyud kwartang nahibilin. Hasta pang iya mga igsusulob nga sutana gisiun. Kay hasta gani ang iyang singsing ibaligya ingon ana kapobre si Bishop dili oy. Bisag ari lang ta sa nya sikat ba yato siya nga pagka-obispo, may muwali nya daghan kay mangita niya, daghan gito mo request niya misa, nya inigmisa anang obispo. Layo ra man kining amo daw. Inigbisa sa obispo ba? Oy, kaning amo times 3, times 4, times 5, times 10 pagani. Mo'y dawaton sa obispo sa kamisa. Ang misa sa obispo sa amo napo na nakamisa usara na sila. Ngano man, bisag ka mo, misahan mo obispo. Pila may inyong ihatag be? Niya padersyano mo yung ato. Wow. Kwintahon ra ninyo ang gasolina. Mora na kwintahon na igo na. Pila man?
2,500 dako na kene Padersiano man. Pero ang mumisa Bishop Ruben, Bishop Medipil, labi na Archbishop Palma, magkabuang kag kwinta. Magsige kag search, tagpila man diha. Nga naman, doon na may authority. Bishop Chopilo Kamomot, pinangita sa mga tao sa iyang panahon, way kwartang nahibilin. Kay ato din nahibawan nga si Bishop siging lakaw kay ang kamatuuran sa kinabuhi sa usa ka pari o usa ka alagad sa Ginoo mao ang pag-atiman sa iyang mga karnero labi na gyud sa mga nanginahanglan. Ug mao nay gi testigos sa mga apostoles diri sa unang pagbasa, si Kristo nagsigig lakaw atiman sa mga tao apan gibudhian siya mismo sa iyang giatiman. Apan wa magpabilin dito, nabanhaw ug matod pa nila mikaon mi ug miinom kauban niya ug makatistigos mi nga siya buhi. Mao sa nakaron atong gipropose si Bishop Chopilo Kamomot nga mahimo siyang santo kay sayod ta nga buhi kanunay siya. Wa siya mapatay sa kwarta. Wa siya mapatay. Kwarta may hinungdan nga nung namatay siya. Kinsa man day nagpalit atong sakyanan. Diba kwarta? No, sakay siya siyang sakyanan. Nabangga mang sakyanan. Patay si Bishop. Naglakaw pa lang to. Masig dito mabanggaan. Puti sang layo akar og lakaw. Na may kwarta, kapalit magsakyanan, sakay. Patay na yun. Diba? Og naay kwarta, mamakak na nga naman nindot kog sakyanan, secured na ko ani. Mao day na ihatag sa kwarta. Ninduta gud ni mo sakyanan, tagpila man brand new na 6 million na. Ninduta ni sakyan mura manigdili mo untol. Kana nindot kayo. Bangga bitag 10-wheeler nya ang iyang speed 120, muila ka nagtag 6 million. Bungkag ka. Kaning ako arang-arang ano man private plane. Private plane chopper. Pagsakay Kobe Bryant tulilik bitaw da. Patay Kobe Bryant private plane, master pa kay nga pilot, sakay anhing JC Robredo, dive dias Masbate, patay nga po. Aligre pa kayo sila si Kuan, anhing President Magsaysay, sakay eroplano gikan Cebu, enjoy kayo, dihara ni kuhunong sa Mount Manunggal. So kining kwarta mamakak ni, money cannot give security. Unsa may security nga ikahatag, ang maghatag na tog security, ang kamatuuran. Muna moingos Kristo, ang kamatuuran mo'y maghatag ninyo kagawasan. Sulay ragod ka ng mamakaka, niya gamit kag kwarta, subornuhan ni mo imong anak, ay exultis imong mama ha, na gikan ko sugalan. Pila may imong ihatag pa, 20. Ay, gatos kay. Dali rin ang mahurot computer. Tagaan, sige, 200. Akan ay exulti ha. Abutin ka, di man naspapa ninyo dong, nilakaw diri, uha mo diharagin na. Ito dahil sugal dito kipat-kipatas mataba nagitagaan naman takong bakba mausan na ang mga sundalo nakakita sa nahitabo nanguro gani sila sa kalisang pagkaabli sa lubnganan pero karon sige sila pamakak nya reliable biya sila kay sila may nagwardya dito ug hangtod karon ni ani ang duwa sa bakak. Kini lang atong hustisya sa atong katilingban. Kating binakakay. Kana lang mga abortion ron na pila to? Year 2021, 73 million ang gi-abort. Unsa may pasabutan ng abortion? Mugasto kag kwarta para patyon ang bata sud sa imong tiyan aron dili mahibaw-an, aron dili maghatag og future problem. Na makak na ka, na wa kay anak, pero ang tinuod naa kay anak, gipatay lang nimo.
Muna nga dunay namumpisal na ko karong atong Holy Week na 14 niyang hilak. 72 years old na siya. Nag-abort siya, 16 years old pa siya. Kaya haron di mahibawan sa iyang ginikanan. Pero 72 years old na siya, gitorture pa siya sa maong bakak. Oh, daghan kaya na, ipang torture. Kami sang mga pare, makahimo maging pamaka, pwede mami mag-uyab-uyab, ako pwede gyud kayo sus, pwede ha gyud. Pero inikwinta na ko, tayo say nga mo kwinta ko ba, ato ko hotel, kaning babae nakagusto na ko, akong ingnon, ato lang takita dito, kinsa may makasakop. Di ba? Sus, magunahuna man ko pastilag, maglinog. Anya, malusno ba? Anya, wak jud ko'y sinina. Naapagin sa ibabaw. Inig ukab sa bako. Hala! Inig anak. Hala! Si Kuaman. Kinsam ning ko, ay si sister. Ay sus! Masakpan man na. No? O niya, moingon dayon, masa ng media, inig kuha na ng media, kanang inig rescue na ang mga nalusnuan, ang mga building, naaman ng media, gasunod man na, front page dayon. Pari sa San Vicente, sigig baligyag slat, gigamit. Ginoo ko, mas may pag-ari ko mamatay sa kong kwarto ari ko diri malusnuan, kaysa adto ko malusnuan dito. Ma-imagine ninyo? No? Di kaya or masunog ba? Masunog ba? Yung magkaratol-ratol man mudagan ang pare gabrief. Astang wawa ka. Ako mo sa kanang sunog malikayan dere. Mo na akong ihadlok sa akong kaugalingon. Isa ayaw na lang dito na lang kas bukid. Kana bang payag? Kamu raman dito. Sige ko kunahuna sa akong pangidaron ba? Pastilan inighibon ako na atakihon. Atakihon ba? Di magkabuang gitog pangitag ko. Masakpan lang yapon. Lisod kayo mo gasto ta. Nga gaunahuna sa ko na ko. Pastilano ang ako ditong igasto ang akong adtuan gikan intaos kolekta. Ang nigasto kog dako para magpakasala. Nga ang kwarta nga akong gigamit isipari gikan sa mga tao nga nagtuog Ginoo. Di ba? Doon na dekoroy kwartang ako. Wow! Kolekta na tanan. Muna ibalik rasad na sa simbahan. Hapyod lang sa mata, hilak-hilak ginagmay. Di na gidita pwede mo tilaw, Lord. Ang Ginoo, inig-abot lang ni mos langit, di ay daghang anghel diri. Diri pag-enjoy this langit kana kon malangit ka. Muna, let us be careful about money. Gamito na to ang kwarta para sa pag-alagad sa katilingban, mahimo sana siyang powerful tool aron mugawas ang kamatuoran. Pero gamito na nato ang kwarta para sa atong kaugalingon, mahimo na siyang powerful instrument para sa bakak. Gilingian na imong tupad. Inaganahan pa kang mamakak. Ganahan pa kang mamakak. Gastuhi kwarta. Sige, manindog na ta.